Duhang patay sa bangga nga nahitabo ni atong Oktubre 16, 2022, Sabado sa gabi sa Barangay La Filipina, Tagum City. Samtang gipaligsan sa pison sa Traffic Management Unit kung TMU Tagum ang mga nakumpiskang bora-bora o mga modified tambutso sa Tagum Motor Pool ni adtong Martes ug sa Panabo City aron ma-inspeksyonan kung nasunod ba sa mga operators sa floating cottages nga ang mga gipahamtang nga mga balaod nagronda sa kabaybayunan ang Coast Guard Substation Panabo. Ang ronda balita hatod ni Aldrin Dupagan. Dua ka makinabuhi ang nakalas sa madugong aksidente sa Prok 5, Barangay La Filipina, Tagum City ni adtong Sabado sa gabi. Puros mga driver sa motorsiklo ang nakabsan sa ginhawa. Sumala sa investigasyon sa Tagum City Police Station Traffic Section nga nalambigit sa aksidente ang usa ka Raider 150 nga gidriban ni alias Albert, 19 anyos, residente sa Barangay Nueva Puerza, Tagum City, ug kabangga niini ang Motopus motorcycle nga gimaniho ni alias Raymart, 21 anyos, taga Barangay La Filipina ning Dakbayan sa Tagum. Matod sa report, ang duha nagsubay sa maong dalan sa managlaing direksyon ug sa ilang pagsugat na itabo ang bangga. Sa laing bahin, gipaligsan sa pison sa mga empleyado sa Traffic Management Unit kung TMU Tagum City ang mga naimbargong bura-bura o modified na tambutso sa Tagum Motor Pool ni adtong Martes sa buntag. Tubag kini sa mga reklamo sa mga Tagumenyos tungod sa grabing kabanha hatod sa mga bura-bura matag gabi. Ubos sa Republic Act 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code, ginadili ang illegal nga pagmodified sa mga tambutso sa mga sakinan. Samtang sa Panabo City, nagarunda sa kadagatan ang Coast Guard Substation Panabo aron sa pag-inspeksyon sa mga floating cottages nga anaa sa kabaybayunan sa Dakbayan. Pamaagi kini sa mga bantay dagat aron masiguro nga nagasunod gihapon sa balaod ang mga operator sa maong mga leisure attraction. Para sa bayan, kini si Aldrin Dupagan, One Dabner News.